Kasi ang mahimo nga nakadungog ko nga nagangangangang mo. Mo gani, may gani nakadungog ka. Oo. Oh. Diya, ipaliwanag. Anong magangangang mo? Parang mahalas kuan guys isda. Magutan na laman tao eh. Matabang no. Magutan na laman tag Bisaya. Pinaagbay majid siya, haglit majid makabuhi. Pinapon pa lang. Oh, bayan guys para di makawat. Kung kuha to niya. Makawat na nga sa Isda napunta mo lagi sa bulad. malang isda man bakalipon. Okay nami guys. Wadra. Sa? Wadra pares. Pila ra ba isud sa tijan mura magyapon nilibang. Pato pila imong income kada adlaw. Mas mababa ang imuhang budget kada adlaw kay arong makatipid. Yari 100 imuhang income di ang imuhang sudanan kada adlaw 50 pesos. Oo. Yeah, ang minimum karon 400 plus. Then musudan ka og 400 ka pin sa isa ka adlaw. Kulang ra. Uwang ra, mo nay sakit sa Pinoy nga di makasig. Yung matama patuloy palupit ka. Dapat ka mao ka mo budget. Guys. Dapat ka mao ta mag budget sa ato ang pildo. Asa man kang tipas man ka? May gasolina. Aw. Kalit na naman kang biglang liko. Habi ko basta na pa doong. Grabe gasolina rang mahala. 100 isa ra kapitik. 84 ang litro. Mo day ang 100 isa ra kapitik. Ang garay. Malawa pa nang atrampugan dani nga gihana ha. Music is mama. Kami isda. Ginuo ko. Guys, madyong buntag ni Jung tanan ako na pud ni Season Burst. Nakauli na mi guys sa merkado unja karon. Nagluto na pud mi. Grabing mahal ang isda. $1. Nganong mahal man nag isda karon na nga di man ting bagyo. Lagay mo 180 o pili sa kilo. 280 ang isda nga tamarong. Imbis isda napunta na nos gulay ug buwad. Wa ko kaligog sa jug guys, yaning lami ni nga ang tuog dugay nakamata. Ganahan pag bilangkad. Pag mata so na miss palingki wa pa ganila mo so pay pangimuta ba na pa ba ni muta ning ang mata. Guys, good morning guys. Unsa na pang ngisi-ngisi man kasi siguro in love ka na. Siyempre. Siyempre dia kasi Panira na guys. Pantog. Ikaw na dyan magbinuang na lusaw dyan yung itlog lagi. Buntag pa taon na, taon-taon pamasan yung taon. Maluoy ka. Hello, Tony Bing? Hindi. Sikali ko ka. Pwede mo maligo magluto na niyo. Mas priority dyan mo yung mga sabaw bagong ligo. Oh, siyempre, kaysa bagong sabaw. Isa, bagong. Bagong sabaw. Nga nung kinahanglan, nagbadya ng asawag mula ka. Para ino ni asawa. Ganto ni asawa kay kuan. Nakaitig. Tigloto. Mo di ay nakasawa na din sa tigluto. Oh, yes, asawa. Di asawa na din para tigluto. Hey guys, good morning. Kuya lagi kang pajama. Ay, hindi ko ingaway diya. May pajama kang ngalimuot man. Gabi, manggo. Kung gani ko pa to gabi, gawas-was gani ko kaya kalimuot. Ay, sige ko na kay likramo mas mama mo. Wala ko nung siya kagbayan. Di na sa pagbay. Siguro na siya ikuan. Ikaw pamali. Ah. Kadangag ra ko nga gingungan ka nga muli nag-Japan imo ang kuwan. Adyo binuang ka na luso dyan imong itlog lagi. Nakaingan ka ko nangangangang mas imong igagaw.
Uyab ko no sa Japan. Nga muli na di mangik sa unang gikan Japan. Jangan nang paman mo unsay na be. Story ko be unsay na. Wako kay Bao. Siya rin na kay Bao. Kaya nga na pa si Ja. Ano ta? Oh. So na. Punta Unsa na. to? Delikado yan ah. Nagpagbintangan na naman si Bilyan ah. Ay, paginanabi. Unsay ang mahimo nga nakadungog ko nga nagangang mo. May gani, nakadungog ka. Oh. Oh. Ja, ipaliwanag. Nganong magangang mo? Kabaw ka be, wa ko ikapaliwanag kay wala may ka, di man natin. Di tinuod nga nakadungog ko. Di tinuod isa gandang nga namutbot. Meron ko pwede mamutbot ang danggan. Ita, ako naman po na birahan ng bunta ka na. Ginoo ko giyan, may ngana ka mabutan kag ugma. Ano mo tanong pag hindi ka siban nga. Ingan ka, swerte na ka kinakasawa ka, guwapa, bulitan. Labi yun yung mabina ba kung kita ng lain din? Ikaw raman dyan, ha? Okay, batasan, yung asawa na naras kilid. Galaw yan ako ba? Pagulo ko batasan. Sulubay sa kasawa. Para di ko madawat yun, may pahing ng kulang tao. Sa huling may batasan. Tinawad bitaw. Oh, magipangangangang nga nara ko skilid. Uli na napadunggi ka Japan. Inaingon pa siya. Sa dito, sikreto. Sa sikreto, tragic ko nga mo-explain ka. Pila nakadlaw, dyan. Wala mo kayo i-explain. Na ko i-explain, mo explain. Nakaibaw ka nga. Nakadungog ko, dapat dingan ka. Di, datong panbe, wala to. Ito to na itong imuhang na dungog. Musamot na god. Musamot na god man ako. Nagiginigibuhat na dautan na kay dipinsan sa sarili niya. Ayaw ko nata sa iyong diskarte. Kaya dyan na di na i-explain kayo, i-explain ni mahimo ning gubo pa rin mawaon. Ito tago-tago lang. Kaya dyan ma-explain ko mahimong gubot ni wawaon na rin na kay mawara na dyan nahuna. Ano sa mawa to sa nahuna? Bahala ka, Bioy. Mahali may mga sawa, di ka magipangangeng. Ito na po. Diyan ma, kaya nauyat ka Japan. Muna diyo. Ay, dapat ko ka na. Luya. Tabangan ako ninyo na. Maros kay ka, Bioy. Buntag pa galing sa'yo. Pila na kaadlaw. Wa, diyan ka mo explain. Yan ang mga ipanghatag ninyong mahal sa buhay. Mali ka. Dimandi ka. Agay. Agay. Alam lo, just sure ka nagimahal ka. Wait, ayun na naman kung ipanghatag. Manamig harusa kan guys, kamunggay. Diyan mo ang kani, mo ka na ni sari-sari na nga kuha na daan. Nay taong, Ano nay natin eh? ukra, nay batong, nay kubasa. Anjay kung sa mga gilili diha. Ay, buwan. Buwan dito. Kani may subak guys. Bitawan na nimo ang pag-ibig. Sino ba? Tina. Mamugas man na siya. Ay, kiksiliso ka good. Surya naman to. Ano? Kuyawa, wrestler. Wrestler. Adyo lagi ko bugsa. Sino Oh, ba? piti lagi ka ron. Bala ka. Plastik ka, hungitan ko ni mo karang gamadya. Uy, mga nakukod ako na. Pina, sige na bay. Pero, Sige na. sige na, lagi ng lamunon tibuok. Basta, Hindi ko bahala pag di ka mukha ang ring bubukson. Yabag. adyo ko binuangi. Kung di ka gusto malusaw na imo ang itlog. Buat mo ba ko ginana? Karang mas labaw pa nimo. Ang usapan pa, tagal pa mga nakaraan, di ba? Oh, di mo dawat ang nakaraan. Nakaraan is nakaraan, pwede na lang kalimutan. Ganun din mo kayang kalimutan nimo ang nakaraan. Huwag mong ko'y nadaliwag kalimutin. Ano na pa man kay koneksyon. Wala koneksyon oy. Yung cellphone. Ato na ning ilunod ning kuan guys, sari-saring gulay. Hindi, naka-insert na ba ka tayo? Insert na rin kami. Hindi. Check ka. Plus pa kung matanan. Ayos ka. Madyo ko kuan na kinakay sa Tinatawag na kita. Wait, view! Wait, ito sa ano na? Pwede po. Kaya mag-ubo kasi mga tuwa. Wait! Lagi Ano ba ba? yun? Kaman. Pwede pa makasawa ka doon? Ingan ka, gwit ew. Mag-ubo ko na eh. Mag-ubo ko sa tubang Uy! kamera. Lagi ba? Yung mga pagmahal, natumuso ka nagbigay na. Hindi niya kag 18.
Balibo na ba? Samot na siguro sa lungsod. Ito. Ano sa lungsod? Kini mga baryo, mga sityo, ni Balibo. At sa lungsod, asa ang lungsod? Ang abulmon. Kaya ito magkakantag pandi sa labis. Kung saan itong nunaon. Bitaw ka niyo. Baryo, kung Balibo, no? Sityo, Balibo tayo. Lungsod ba yan, ha? Grabe. Ano yung sudan eh? Asa nagbaryo, dari? Oo, dari. Dali sa baga, Dari, baryo. sityo pa niya. Baryo, na yun, lungsod. Naglungsod, dari na. Sabi niya? Buwangan ni mo pa. Mo na mali mo ang asawa. Tagaan mo. Sabi, iniwala ka. Nagit pa sa buhay ko. Mahal ko ni mo sa una ra. Karoon. Karoon gay. Tuluyan nagsauna ra. Agluya. Kaunar day. Pagkaroon. Karoon din na. Promise. Mamatay man. Oh, puta promise ani ha. Hindi mamatay ka karoon sa ano ba yung promise? Tapos karoon mo kung totoo. Nagwapa ko 60 ko. Mara pa ko 18 anyos. Ingon naman ka. Di na bisyo, talent tra. Mamatan na sila. Na. Guys, di ba kanang mga babaero, mga kon, di mo na bisyo sa talent ra na. Comment mo guys. Idamay pa sila sa. Idamay pa. Mga kagnong, gidamay ko na sila sinuwang ka. Naugbaji. So, na lang mo ito, Isa man dyan mong ipangita. katong kakaiba katong wala sa kumon. Wala ka na masaktan. Di talaga kung siya sa kakaiba. Yeah. Lahog na dito kitang bitag. Oh. Bala ka na. Nangita dyan ka kakaiba. Ano sa kakaiba? Oh. Gikan to si mo ang baba. Ano, mamugod-gud ka? Ay, lagi pa mugot. Ito kakaiba. Napaka dyan na kakaiba nga parehas sa mana. Nasaktan. Iniwa, nasaktan. Nagpaganda. Nahalin pa. Sabi, iniwan. Nasaktan. Nagpaganda. Pagkatapos, nahalin pa ko, no? Among utan guys, sinubakag buwad. Ato na ni ilunod ning kuan guys. Salog bati. Hindi sunod na to ang kamunggay. Mani mong sudan karon guys, utan Bisaya. Parisan o kanang pinikas nga buwad. Patay. Unsay patay? Patay ko. Ay, patay. Unda? Ado patay-patay diha. Patay ka yun. Patay. Sarang kang patay ha. Binang kuan bi. Kamunggay bi. Sabi. Jok taliko diha. Kalkag pa ning ang buhok guys kay wa pa ko naka panudlay. Kamunggay sa gugmang aliwaros. Mura sa gugmang junjun nga nag-aliwaros. Lingan kag ako na pinakadabistanan kay nana unja. Makipagkuan pa day kasi mohang kauyaban sa una. No, pas na na. Pas. Oh, tanawa. Mamugos na pud mo. Pas. Hindi na pa, mga nakaagi na. Hindi na pwede balikan kay panos na. Pas. Diyan makipagpintuhan pa kasi mohang Kita ka? Kita ka. Wa ko kita ka dingog ko. Huwag ko kita bro, nakalungog ko. Oh. Tawa man ka. Di mo naman dyan kung ipagi na ni mo ang tawa-tawa. Siyempre pe. Basta, na-gusto lagi kong tinood. Nung katawa ako, pero hindi ko mag-gusto tinood. Hindi ko katawa. Tinood dyan. Oo, mamatay man. Promise. Na. Hindi tinood. Kina? Kalami sabaw. Magprito na tagbuwad. Adyan dyan yung tawag binuang ka. Kaya rin di ka gustong ma-lasmit ng imong gugal. Lagi. Promise man. Text man. Mamatay man. Mamatay man sila ra, Kuya Pin. Hindi, unsalan magnaras tumoy sa dila na. Di oy. Maniwala kami. Ang dali ara ba mag-istorya?
Kasi biya ko nang ipagi katawa bi kayo. Seryoso ko, seryoso mo ka kunin mo. Yeah guys, nagbuwad guys. Muna mong ipari sa kananay utan. Lamintan na isubak ko kananay utan nga nangka. Ba wala gibaligjang nangka din pa. Wala kita. Kulo bi, kulo. Pwede to be. Kulo? Oh, kanang utan kulo kay. Kamansi. Kamansi dit kulo naman. Di nang kulo. Nami puto sinuban subakag buwad. Sa, nagkakaon ko ato. Inato. Bantay-bantay gani ko kanang naitabo ba nagka-bernis ug nabay baligjang nangka kay magluto ko kanang nangka kay gihidlaw na ko kanang utang nga nangka. Ja subakan ko kanang buwad diya kanang sinuban. Mamahaw na ta guys, mamahaw. Put doon yung luto be. Magprito ra kog tulo ka buo. Ay, kamaya food. Pila din nakabuk dyan. 1/4 man eh. Pero dagan ba siya gilang 1/4? Dagan bitaw. 100. Mga lima kabuk be. Mura ba ni mo mukha og buwad? Nahihirapan itong puso. Labis nang nasaktan. Ganda lagi. Ako Ganda lagi. sa mga alaala. Singir naman yun eh. Paano na ako? Tao pa. Hara gadi kang giwat nga mistorya ka kay di manggod ko ganag samok. Diya mo nang wa man gadi ka mistorya. Jadi man ko ganahan nga na ako ikimkimon sa ang kaugalingon. Inutan na ka. Kay daw na ba ka sang batasan nga di ko ganahan mo kimkim. Gusto jud na nga jud nang i-boost out kung unsa na yung naasahang mga kaloob-looban. Wala lagi be, maniwala ka be. Maniwala ka sa akin be. Nang saan magadi na nakadungog man ko nga muli nagitag Japan. Labas na ko na muli sa Japan, bala siya. Sa asa sa muli siya. Unsa kinahanglan pagadi kang paybawon? Balo nila. Ay, sus. Oh, tanawa ko na po. Unsa pinasahin pa kag inana, unsa ibig sabihin secret. Oh. Kay mahagli kag makadungog ko. Naitak niya ka. Nawala pa kung gibuhat na dautan. Di man ka mahagli kog maitok ko wa kay sa. Kung mo bisa. Di man nang mahagli man ka nga maitok ko nga wa man gid gi mong daitan ka. Mamaya mo ganaw niya pag kagkuan. Oh, mulang gyapon na ganaw na amday gyapon ka. Kasi lamang ko nimong pangunahan. Sabi ko maitok, di mo ko maitok, mo explain. Siyempre na ko ka parbe. Nana ko ka defensive. Defensa gi pirme. Depende mo. Depende ka pirmi kay imo mang ginawa ka. Wala oy. Wala man god. Defensa ba kaya ron di mapildi? Mao na imo ang batasan nga mao nang asa jud duwata nga maitok ko. Kaya ug ako'y maitok. Di diretso na ni wa ni dahang istorya. Ay babay. Bigla na lang ako magla. Kuyawan mo puta ni. Kuyawan jud ka. Baka Mao nang pagtaro aron di ka makuyawan. kuyawan mo tani na kuan. Maglaho. Parang bula ng sabon, bigla na lang maglaho. Hindi na makita. Mao nang asa jud ko binuwangi kaya gusto pa ko nimo makasama habang buhay. Siyempre. Kaya ako seryoso ko sa pagkatao, seryoso ko sa nanang kinabuhi. Siyempre be, yan ang pinangarap ko be. Habang buhay tayo magsama. Habang sa kabilang buhay pa gani. Ba? Hindi ka nung makipag-hang man ka, gusto mong makadunguan. Sana tayo magkatao ya. Nagingan guys, nga kinabuhing minjo, lami ras pag-o, kano ka dyan, wanay lami. Labi nang makadungag tag, na ikang nga ito ang Paris. O, dahil sa isa kagwapo, blooming turmi, kay muli na di ay. Yun na ba? Mga nata ba? Estado ka na dito. Bitado ka na daw. Lagaw na kayo mga nata sa mukha ni mo. Ha? Ano ka nagkakutong na ko? Tanaw sa ang mata. Oo. Adjog pamilya. Oo. Dawa? Totoo ya? Oh, mana? Hindi ka makatanaw. Turo sa mga turo. Hindi ka nung pinalurat man. Ganun pinalurat. Yung katanaw. Adjog nang pinalurat. Oo. Anara ka nang simple rat. Hindi ka nung pilit mo ka. Wala ko. Ako sa amin guys. Mahal sa tagay, mamaw.